DYRB 540, ang radyo ng Pilipino. Kini ang tingog sa kamatuoran. Kaya bagay-balo sa kamatuoran, maghahatag kanimo og kagawasan. Be it unto me according to your word. Nag-antos ka ba sa grabing sakit? Nabilanggo ka ba sa drugas o mga bisyo? Gusto ka bang maluwas ang iyong kalag sa nagdilaab na kalayo sa impyerno? Si Kristo Jesus, anda mo pahigawas kanimo. Uban sa imong hugot na pagsalig. Kanunaya sa pagpaminaw, kining tulumanon. Jesus Christ, Salvation Healing Ministry. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise God. Sa ngalan sa itong Ginoong Kristo, mayong buntag Sugbo, ug mayong buntag Luzon, Visayas, ug Mindanao. Mayong buntag usab sa itong mga kaigsuunan higala, mga minahal namong katawhan sa Diyos. Mga suki namang tigpaminawan, bisan asa kamo karong dapita, ang atong Ginoong Kristo, magapanalangin kaninyo. Mga kaigsuunan, mga kagalaan, ani anaw sab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinining maong kamatuoran atong hikaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato kabayran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuunan, sa ngalan sa atong buhi gamhanan nga Dios, nga mao nga atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa kong kapikas Biti Canapi, magakauban usab kaninyo sulod sa usa ka takna. Gikan sa atong naimutangan sa Houston, Texas, adlaw nga Sabado, alas 6 sa gabi, ug adlaw nga Domingo, alas 8 sa buntag dinha sa Pilipinas. Kumusta ug maayong buntag kaninyong tanan? Mga kaigsuunan, sa dili pa kitang padayon nining atong tulumanon, mag-ampo na kita. Amahan na mo nga napasalamat. Nag-ampo kami alang nining imong mga katawhan sa naglain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan diin makaabot ang among mga tingog o sa pagtuo may usa o duha kanamo mangayo bisan unsang butanga sa imong ngalan imo kining ihatag kanamo. O kung may duha o tulo kanamo magakatigom sa imong ngalan Ginoo, ani kauban kanamo sumala sa imong mga pulong sa Biblia sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 19 ug 20. Ug niini among pangayo kanimo amahan ang dugang kaalam kay balo panabot may tungod sa imong mga pulong ug alang niadtong wala pa magpakadungog imo untang ablihan ang espirituhanong dulunggan ug nga makadungog sa maayong balita uban ang ilang espirituhanong panabot ug amo pang masabot pa og dugang kining dugay ng tinaguan nga kamatuoran. Ang kaluwasan nga imong gihatag ingon nagasa sa tibuok kalibutan ug nga masayod pagayod kami sa kadako sa imong gahom nga ani ka namong nagtuo kanimo busa man magauban ka kanamo samtang magapadayon kami sa maong buluhaton dihugi kami tanan ilabi na sa akong kapikas nga magadala sa imong mga pulong ug ang gahom sa imong espiritu magapamuhat sa among taliwala ug magpadayag sa imong gamhanang mabuhat amahan sa ngalan sa among Ginoong Kristo. Ang tanan dungog himaya, pagpasalamat, pagdayeg, gahom, kanimo lamang Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen ug amen ug amen. Praise the name the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Usbon ko maayong buntag, adlaw nga Domingo, among mga pag-ampo ug mga pangumusta ug mga panginaot nga naa kamo sa maayong kahimtang ug ang kalinaw sa Dios maanaa kaninyo. Ug alang sa atong mga kaigsuunan sa Christian Paul Gospel Center, pinangunahan sa atong buotang pastor, Reverend Dr. William Navarrete, ang Diyos magapauswag kaninyo ug sa tibuok kapamilya sa DYRB. Uban sa tanan nga namati kanato karon. Mga kaigsuunan, akong ihatag ang panahon kadto sa akong kapikas Betty kana. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Dalay ko ng Diyos walay katapusan. Amayong adlaw nga Domingo sa tanan. Mabungahon nga adlaw sa atong mga kaigsunan, atong mga kaigalaan, ang atong mga kasilinganan, ang atong mga kaparintihan nga tanan.
sa tanan natong mga kanakan, kaumagaran, ginikanan nga tanan ug mga kaapuhan, maayong adlaw nga Domingo. Amen. Dalaygo ng Dios walay katapusan nga nag-andam na usab kanaton ning adlaw sa atong pagasawan, atong pagaambitan nga maong pagkaon nga dili madunuton ug makaayo kini sa atong lawas kalag espiritu ug sa tanang aspeto sa atong kinabuhi kun ato kining ikinabuhi. Amen. Usa pasalamatan nato ang Dios nga diin siyang naghatag kanato sa maayong panglawas, kusog kabaskog kalig-on sa atong mga kalawasan ug nahiabot pa kita nining mga panahon. Amen. Sama ang ipuran pa niyang atong mga adlaw aron makapadayon pa kita sa pagpanikay-sikay uban sa paglaom ngayang gibubo sa matag usa kanato. Amen. Diya sa gahom siyang espiritu nga niya kanato. So kumusta ang tanan? Hallelujah. Ang akong mga pag-ampo kaninyong tanan uban sa among mga kaigsuonan nga nagapulaw sa pag-ampo alang sa tanang tawo ning kalibutan nga kamong tanan anaa sa maayong kahimtang. Amen. Himsog ang inyong mga panglawas ug himsog usab ang atong mga espiritu. Yes, Lord. Liyo sa atong nagkalain-lain nga sitwasyon, kalain-lain nga mga kasinatian, nagpabilin ang Dios sa pag-uban kanato. Wala pagid siya manaog sa trono aron iyang isurinder ang iyang pag-atiman kanato. Amen. Nunua, nagpadayon siya sa pagpamuhat sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Liyo sa tanan natong mga kasinatian, nagpaila pagayod nga siya buhi o gamhanan nga Dios. Ang labing halangdong na Dios ug walay ikakatandi kaniya, walay ikakumpara kaniya. Kay bisan magkinaunsa man ang langit ug ang yuta, magpabilin siya nga Dios sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Amen. Sa diyang hatagan nato siya og pagtagad nining kinabuhi ngayang gihatag gipiyal kanato. Amen. Amen. Praise God. Busa nining adlaw sa dili pa ko maadto sa unahan, akong gihangyo ang tanan sa pag-share ning atong live broadcast sa radio. Ug niining maong kamatuoran sa Biblia nga atong pag-aambitan, ang atong mga pagpangindahay ug ang atong paglaom, ang tanan nga magpakadungog magpakabati, makabaton og bag-ong kusog sa ilang espirituhanong kalutahan. Amen. Aron makapadayon kita niining kinabuhi nga bisan pa unsay may tabo, Yes, ato gayong tuuhan nga ang nagsalig sa Dios dili gayon mapakyas. Amen. Ang nagsalig sa Dios dili makulangan. Ang nagsalig sa Dios dili maulawan. Amen. Yes, Lord. Usa og akong sa di pasad kita moadto sa unahan, mag-ampo na kita. Yes, Lord. Dado nato sa pag-ampo kini mga pulong atong pag-ambitan. Sama gyatagan kita sa pulong sa Dios nining adlaw, ato kining hatagan og pagtagad aron diya sa atong makasing-kasing itisok kini niya kanato uban sa gahom siyang espiritu ug ang iya ang paghatag niya kanato ibubo niya usab kanato sa atong mga alimpatakan na di nato makalimtan sa atong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Amen. Kaya ang iyang gahom, ang iyang espiritu nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay, iya usab gihatag diri kanato aron mausab kini ang magpadayag sa iyang gamhanang mga buhat. Amen. Alang ni atong nagatuo kaniya. Praise God. Amen. Praise the Lord. Dalaygo ng Dios sa katapusan. So mag-ampo kita. Yes, Lord. Amahan nga naa sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesus, nagapasalamat kami kanimo, Dios, sa imong kaayo, gugmaw kaluoy kanamo. Ngangton nining panahon na, ikaw mong nagasustinir kanamo. Yes, Lord. Ikaw nagpadayon sa pagpamuhat sa among mga taliwala. Side kami, O Dios, ng imong mga pulong dili kay nimo supakon. Yes, Lord. Ay kung ang imong paghatag sa imong sa among mga katigulangan, sa imong mga pasidaan, imo usab kaning ipasidaan diri kanamo karon. Yes, Ug Lord. imo usab kining ipasidaan hangtod pa sa katapusan sa panahon. Usa panalangin ni O Dios ang matag usa kanamo, ilabi na katong naa sa ilang mga pagpahipi ug namati sa imong maayong balita. Amen. Dihugi kaming tanan, labi na ning ubos mong alagad. Imo alang kong gamita lang akong imong bakanting panudlanan, ang imong tigpamaba. Yes, Lord. Anang ako mapagampo, Dios, nga ikaw may padayag ug dili ako. Amen. Ikaw maitaas ug ikaw ako maipaubos. Amen. Ug dilaygon ka, O Dios,
nga magahari sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Yes. Buhataw Dios unsa imong maayong plano ning adlaw sa tanan nga nagpakabati. Tabuni kaming tanan sa imong hamili nga dugo. Amen. Hindi kami makita sa dautan, walay disturbo, walay kasamok, walay distraksyon nga maabot sa among taliwala. Amen. Nuno itugot mo tao Dios nga mahuman kaming malinawon. Yes. Inubanan sa imong gamhanang espiritu Yes. nga magpadayag sa imong gamhanan ug mga kahibulungang buhat sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Amen. Ingon nga imong mga katawhan, imong mga pinili, imong mga dinihugan. Nga ikaw o Dios ang maipadayag. Sa ngalan ni Hesukristo kini among gipangayo ug gipasalamatan. Amen. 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 Hallelujah. Praise the Lord. Dalay ko ng Diyos sa walay katapusan. Og niya kita karon sa atong tima nga atong pag-ambitan ang bulahan. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Unsa may but pasabot sa bulahan, no? Ang bulahan malipayon ba, no? O kinigingon sa atong mga Biblia. Bulahan, ang tinuod nga bulahan. Kinsa may tinuod nga bulahan niining kinabuhia, no? Ang atong boto na unaon, ang atong Ginoong Hesus nga naghatag niining maong inunta pagkabulahan, nga pagpanudlo sa didto pa sila samtang siya nagwali ngadto sa bungtod, no? Amen. Nagwali siya sa mga sa iyang mga tinun-an aron pagpadayag sa iyang mga tinago. Nagikinahanglan usab nato kining masayran. Yes. Gihubad kini sa iyang inunta, iyang adto sa iyang mga katawhan aron niining mga panahona ato sab kining masayran. Amen. Praise God. Ang pagkabulahan wala kini ihatag ni adtong tao nga wala magtuo kang Hesus. Gani kun atong buto na naon katong wala magtuo kang Hesus, di kato siya mahimong bulahan kay man siya magtuo kang Hesus. Amen. Apan gihatag kini niya sa tanang binuhat niya, no? Sa tanan niyang mga binuhat, sa unsa man ang imong pamanit, apan nagdepende kini kanimo, kung naa ka ba pagtuo niini. Amen. Busa mga kaanakan sa Dios, mga kaigulaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan, kanimo nga pag-upalamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kining maong bulahan mao kini ang inunta naghatag og inunta pagtulunan alang sa tanan nga naa sa ilang pag-ila. Yes, Lord. Kung unsa ang buot pasabot sa bulahan. Apan niining atong pagatun-an sa dili pa ko padayon, magapasalamat ako sa tanan nga naga-subscribe sa atong YouTube. Ngining atong kamatuoran sa Biblia. Magpasalamat sab kami sa mga nagsunod niini, ni atong mga nagapadala sa ilang mga pag-ampo, ni atong interesado sa mga Biblia. Ug ang Dios magapanalangin ni anang inyong mga Bibliang inyong mga dawat nga magamit kana alang sa kausa sa Dios. Amen. Yes. Dayaw ninyo kanang ibutang sa suok sa inyong panimalay, kundi basahan ninyo kana. Samtang kita magkaton, inyo kanang hatagan og pagtagad. Tungod kay ang inyong pagbasa niini, makahatag kaninyo og labaw pa nga revelasyon. Sama sa akong paghatag sa atong pagtuon nining adlaw o nining orasa, labaw pa ni ana ang iyahang ihatag kaninyo nga mga paghubad. Pinaagi sa gahom sa espiritu nga naa kaninyo. Amen. Yes. Sa panahon nga naa kamo sa inyong pagpamalandong, basahan ninyo pagbalik kay ang Dios nga espiritu di siya makita, di siya mahikap, magpadayag kaninyo sa iyang mga tinago. Amen. Busa atong tun-an kining ato ang libro sa Mateo kapitulo 5 nga atong hatagan og pagtagad nining adlaw. Kini maong libro sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 3 ngadto sa 12 ato makita nga gihubad kini naghulagway sa mga bulahan nga tao nga makabaton ug ganti sa gingharian sa langit. Amen. Kining mga bulahan mao kini ang mga pobre o dili pobriha sa nining kalibutan. Pobre kini sila sa espiritu. Mao kini gitawag og poor in spirit, no?
Katong nagsubo ang mga maaghop, ang mga gigutom, ug giuhaw sa pagkamatarong. Ang mga maluluyon, ang mga putli sa kasing-kasing, ug ang mga naghimo og kalinaw, mao kini giingon og bulahan. Amen. Praise God. Diri atong makita nga nagpasiugda, kining mga pulong nga nagpasiugda kini, ug naghatag kini ingon ta kalipay, ug kalipay no. Ang kalipay nga makita diya sa espirituhanong kamatuoran. Dili kini makita ang kalipay dinis kalibutan, kundi makita diya sa espirituhanong kamatuoran. Amen. Praise God. Kay kung atong una-unaon sa kamatayon ug pag-antos sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, mao katoy pamaagi ngayang ikapakita ang iyang pagkamatarong kung ato siyang ilhon nga atong Ginoo ug manluluwas. Amen. Mao kini ang paglaom bisan pa sa kalisod ug paglutos. Amen. O bisan sa mga pagsulay. No? Mao kini ang inunta maghatag kanatong hulag inunta kalipay. Yes, Lord. Dili kalipay nga ikahatag kini sa tao, kalipay kini nga ikahatag sa Dios nga walay sama. Amen. Mananiingon siya diri sa bersikulo 3 nga atong pagbasahon, happy are those who are spiritually poor. The kingdom of heaven belongs to them. No? Bulahan ang kabos sa espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Amen. Praise God. Bulahan ang miila, matod niya diya, nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon, kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Amen. Yes, Lord Jesus. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan sa atong tanang mga kaparintihan o mga kasilinganan, kanimo nga bago pa lamang na matining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang kabos sa Espiritu nagpasabot sa pag-ila sa atong dakong panginahanglan sa Dios. Amen. O sa paglakip sa maong paglaom sa paglaom sa Dios. Yes, Lord Jesus. Kini dili usa ka tawag alang sa material nga kakabos. O kalibutanon nga kakabos apan sa pagpugong sa atong mga kaugalingon gikan sa material nga mga butang ug pag-angkon sa pagkaanaa sa usa ka espirituhanong kinahanglanon. Amen. Praise God. Ato makita nga importante ang atong espiritu. Kung ang atong espiritu mao ang atong hatagan og pagtagad, ang espiritu sa Dios nga niya kanato, siya ang magapasabot kanato sa dako natong panginahanglan may tungod sa Dios. Amen. Praise God. Kay walay malipayon nining kalibutan na kung wala si Kristo sa iyang kasing-kasing. Yes. Ay kung atong makita ang tanan nga mga mga tao ning kalibutan na mas daghan ang pagsulay ka sa kalipay. Yes, Lord. Apan kung naa si Kristo sa atong kinabuhi, mahimong kabus kita nining kalibutan na atong makita na sa atong pagkinabuhi kining maong panginahanglan nato nga atong tagaan ug pagtagad dili kini panginahanglan nga aron kita matagbaw niining kalibutan na. Amen. Kundi ang kabos sa espiritu nagpasabot sa pag-ila sa atong dakong panginahanglan sa Dios. Yes, Lord. Kay kung wala ang Dios sa atong kinabuhi, wala usab kitay mahimo. Amen. Usa diri atong makita ang ikaduha nga gipasabot diri sa atong Ginoong Hesus. Si Jesus baya kining nagpanudlo, no? Iya kining giwali ngadto sa bungtod. Nga diin dito siya milingkod og naghatag kini kaniya og ingnon ta kasibot sa pagtudlo sa iyang mga tinun-an. Amen. Praise God. O nga ikaduha nagaing siya bulahan ang subo kay lipayon sila sa Dios. Amen. Praise God. Ato pa, kung nagsubo ka, bulahan ka, kung naaka kang Kristo, nga naman, maabot ang panahon nga lipayon kaniya. Yes. Happy are those who mourn.
Amen. God will comfort them. Ato pa, dili pwede, dili mahimo nga dili ka lipayon sa Ginoo. Dili mahimo nga dili ka niya i-comfort kay iya kining saad, no? Iya kining saad kini nagpasabot sa pag-ila sa atong mga sayop ug mga kakulangan, pinaagi sa pag-antos ug paglaom nga sa katapusan pagahubuan kita sa atong mga pag-antos. Yes, Lord Jesus. Ano man, kita baya karon nga mga tao, daghang kaayo ta klase-klase lang ang atong mga kasinatian. Amen. Ug kanang mga kasinatian na mao kanay naghatag kanatong kagulanan. Yes. Mao kanay naghatag kanato og kasubo. Tungod kay dianang mga pagsulaya o mga pag-antos nga atong niaguman, wala kita masayod kung unsaon nato kana nga makalingkawas kita apan ang pag-ila, no? Ang pag-ila nga si Jesus mao ang makapuno kanato niya ng tanan ato sang madawat ang pagkabulahan. Amen. Anang ningon siya, bulahan ang nagsubo kay sila pagahubaran. Yes, Lord. Pagahubaran. Ang pagahubaran, pagahubuan, pagakuhaan sa gapos sa pag-antos. No? Amen. Nan, maadto kita sa atong ikalima. Nga matud pa niya diya sa ikalimang kalipay o bulahan. Happy are those who are humble. Yes, Lord. They will receive what God has promised. No? Ulahan ko nung mapainobsanon ug maila ang tibuok yuta. Amen. Praise God. Kining maong pag-ila na nga pag-ila nato nining kinabuhia nga maingon kitag mapainobsanon ug maila nato ang maato ang tibuok yuta nangandoy kita niini. Dili yuta dinhi sa kalibutan. No? Wa kini maghisgot sa yuta sa kalibutan. Kay kining atong gisgutan dinhi ang pagkabulahan. Ang taong bulahan mahit makabaton niini. Gawas kun siya nagatuo kang Kristo. Amen. Amen. Usa nangingon siya nga ang pagkamaaghop, no? Ang pagkamaaghop nagpasabot sa paglakip sa pagkamaaghop o pagkamapailubon. Amen. Yes, Lord. Pagpaila sa pagpaubos o paghatag sa atong mga kaugalingon sa paglaom sa Dios. Amen. Yes, Lord Jesus. Kay kung wala kita'y Kristo, di mo kita kapaubos. Wa kita'y Kristo, di kita kapailob. Amen. Wa kita'y Kristo, di kita mahimong maaghop. No? Wa kita'y Kristo, dili kita makahatag sa atong kaugalingon sa paglaom sa Dios. Nga naman. Wala diya ang gahom sa Espiritu Santo diri kanato aron siya ang motrabaho niining maong niining maong mga kalipaya. Nga kinahanglan nga maato kini. Amen. Kay kining mao mga kalipaya nga giingon diri ni Hesus nga gitudlo sa iyang mga tinun-an. Iya kining gisulti diri nga ato kining importante kini sa atong kinabuhi. Yes, Lord. Importante kini sa ato ingon nga mga katawhan sa Dios. Amen. Busa kun atong tagan og pagtagad ang iyang pagpanulti diri nga bulahan kadtong naningkamot, no? Ato pa. Ngayon kitag naningkamot diri sa bersikulo 6. Sa ato pa doon natay effort, no? Natay po effort. Happy are those whose greatest desire is to do what God requires. God will satisfy them fully. Kadtong matud pa niya, bulan kadtong naningkamot sa pagtuman sa kabubuton sa Dios ug tawgon niya sila. Sa ato pa, dunay effort diri no nga atong makita, doon natay trabaho nga atong makita diri sa bersikulo 6 nga atong gihisgutan Amen. sa mga tao nga bulahan.
Kumbot kita mahimong bulaan, kinahanglan naa kita'y paningkamutan. Kay kundi kita maningkamot, mag-unsa naman lang sama sa panginabuhi. Kung maningkamot ka og trabaho, makasweldo ka. Diba? Kung maningkamot ka, nga makasweldo ka, makabayad ka sa imong mga bills. Makakaon ka adlaw-adlaw, kay naa kay hinaguan sa mga giatagan ka sa Dios, niya ang imong trabaho, mao kanay gamiton niya nga source sa imong panginabuhian o makakaon ka. Amen. So mao kaningon diri nga bulahan, happy are those whose greatest desire. So imong desire is to do what God requires. Amen. Yes, Na imong paningkamutan nimo kay nga ang kabubuton sa Dios mao'y imong tumanon. yes, Lord. No, dili ang imong kabubuton. So kung mao kini nga ang kabubuton sa Dios mao imong tumanon, ikinahanglan nimo nga dutan sa matag adlaw, magpapuno ka sa katarong sa Dios, sa iyang pagkamatarong. Uhawon ka sa iyang pagkamatarong, tungkol ang pagkamatarong sa Dios nga naa kanimo, siya may magtultol kanimo sa insakto nga dalan. Amen. Praise God. Siya magiya kanimo ingon nga usa ka ingnon ta alagad sa Dios. Yes. O bisan usa ka tao sa Dios, pinili sa Dios, no. Amen. So siya maghatag kanimo og gahom aron imo kining malampasan nga mga ingnon ta panginahanglan na akay determinasyon Yes, Lord. sa pagbuhat sa pagkamatarong nga iyang gihatag diri sa matag usa kanato nga nagatuo kang Kristo. Amen. So ang imong desire kinahanglan mao kanay maghatag kanimo og katagbawan. Amen. Yes, Kay Lord. kung wala kay desire sa pagkamatarong, dili ka matagba o dili matagbo ang imong gikahingnaman. Amen. Mao kana nga kining maong bersikulo ha, nagpasiugda sa atong determinasyon sa paglaom sa pagkamatarong o paglaom nga magkinabuhi kita nga matarong. Bisan pa man pagasulayan o ang atong inunta mapuno kita sa mga nagkalain-lain nga kasinatian, apan ang atong tumanon ang atong Dios. Amen. Yes, Lord Jesus. Siya mo'y atong natagan og luna sa atong kinabuhi aron ining kinabuhi siya mo'y makita. Amen. Praise So sa bersikulo 7 ningon siya diya, happy are those who are merciful to others. God will be merciful to them. Bulahan ng maluluyon. Amen. Yes, Lord. Kay kaluyan sila sa Dios. Yes, Lord. Ang pagkamaluluyon, nagpasiugda sa atong kaayo o pagkamaayo. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo taliwala kanato. Yes, Lord. Paglaom kini o sa pagpakita sa kaayo sa atong kinabuhi o pag-ila sa Dios nga atong Ginoo. Yes, Lord. Ay siya ang Dios nga halangdon. Siya ang Dios nga takos sa tanan nga himaya. Busa naa kaniya ang maong pagkamaluluyon. Ug kung naa kanatong yang espiritu, siya usad ang nagapasiugda sa atong kaayo. Amen. Praise Ug ang pagkamaayo mao kanay giingon paglaom nga kita makapakita sa kaayo sa atong kinabuhi. Amen. Yes, Lord Jesus. Kay naila kita sa Dios nga atong Ginoo. Amen. Amen. Sumato kita sa bersikulo 8 nga nag-ingon siya, happy are the pure in heart. They will see God. Bulahan, matod pa niya ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Amen. Praise God. Mawita na, matag adlaw, kinahanglan na ngayo kitag pasaylo sa Ginoo kay nga numan. Kay gikinahanglan nga ipaputli ta kaniya kanunay ang atong kasing-kasing. Yes, Lord. Nagpasabot kini sa atong paglaom nga mabuhi. Kita sa paglaom nga ikapakita nato o ang iyang pagkasiya nga maong atong gisaligan aron kita mahigugma sa atong Ginoo.
Amen. Kay kung dili kita magpahinlo kanunay sa atong kasing-kasing, ang atong kinabuhi, daw sama rang way nahitabo. Wala kita'y madawat, nga diin, anaa kita'y kalipay sa matag adlaw. Yes, Lord. Ilabi na sa panahon nga naa kita'y tinipigan sa atong kasing-kasing nga bati. Mana ni sa bulahan ang maputli o sa kasing-kasing kay sila makakita sa Dios. Amen. Yes, Lord. So ang pagpaputli sa atong kasing-kasing, ikinahanglan na nato, desire sa nato nga malimpyuhan ang atong dughan. Amen. Yes, Lord. Ay kung nag-ingon siya dito sa libro sa Jeremiah, nga ang tao, ang kasing-kasing kuno sa tao, daotan kaayo. Yes. Mo? Sa ato pa, kinahanglan atong isurrender ang atong kasing-kasing ato sa Ginoo. Mo nang bulahan ang mga putli o kasing-kasing. Yes, Lord. Kung sa di nato pakyason ang Ginoo sa atong matag adlaw nga kinabuhi, tungod kay ang iyang tinguha kanato nga manausab kanato ang iyang pagkamatarong. Tungod kay ang pagkamatarong mao kanay maghatag kanato og kabulahanan ining kinabuhi. Yes, Lord Jesus. Mao nang magpaputli kita sa kasing-kasing sa kanunay. Nga mao kini ang magpasabot sa atong paglaom nga mabuhi kita. Yes, Lord. Ug ato gayong ingnon ta madawat ubin sa atong paghigugma sa atong Ginoo. Maklaro gayud nga naa gitay tinuod nga gugma kaniya. Amen. Praise God. Ang paghigugma sa Dios dili sa pagpaulipon sa sala. Kundi ang paghigugma sa Dios ang pagbuhat sa iyang kabubuton. So nining kinabuhi atong makita nga gitudluan ni Jesus ang iyang matinun-an aron may sama kaniya. Amen. Ug sama niining atong ato sang gitun-an ining adlaw nga bulahan ang mga naghimo og kalinaw. Nga atong butunaw-naon. Nagaingon dia sa versikulo 9, happy are those who work for peace. Yes. God will call them His children. Amen. Praise God. Bulahan ang naghimo og kalinaw kay sila tawgon nga mga anak sa Dios. Yes, Lord. Kining mga tawhana naghuna-huna sa kalinaw ug paglaom nga nagpakita sa ilang pagkadiskurso sa kalinaw. Nga na sila kanang diskurso is do na sila tinguha Amen. sa kalinaw. No? Pinaagi sa ilang mga kinaiya ug sa atong mga kinaiya. Yes, Lord Jesus. Dato pa, dili ingon nga, gitudlo kini ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an ug ato kining labay-labayan. Kaya ang pagkabulahan, dili nato madawat kung wala si Kristo sa atong kinabuhi. Dili kita makapadayon nining kinabuhi nga wala si Kristo. Amen. Mo na kung mangita kita og kalipay dinis kalibutan, daghan kaayong kalipay sa kalibutan, apan kanang kalipaya mga temporaryo ra lamang kana. Amen. O wala ka na ikahatag kanimo nga mulahutay. Apan kining maong atong gihisgutan nga kapag kabulahan, mao kini ang mulahutay hangtod sa kangturan. Yes, Lord Jesus. Una ato kining tagaan og pagtagad, ug ato kining hatagan og pagduot sa atong kinabuhi nga atong paningkamutan ang pagtuman niini nan sa atong kinabuhi atong madawat kun unsay alang kanato tungod kay ang Dios dili mahigawad sa paghatag ni atong naghuna-huna ug nagpakita o diha sa iyang mga pulong nga iya kining gitun-an adlaw o gabi. Amen.
Busa nining atong gitun-an mga kaanakan sa Dios, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Yes, Sa tanan natong mga kaparintihan, atong mga kaigalaan, mga silingan. Sa tanan natong mga OFWs, inahanglan ato kining paningkamutan. Kaya ang pagpaningkamot sa ato pa na kay effort nga pagabuhaton. Amen. Aron sa imo mga paningkamot, makabaton ka. No? Makabaton ka sa tanan natong mga residents, immigrants, sa atong mga kaigsuunan sa nagkalain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Asa man kamo karon gipahimutang sa Dios, mabuntag man karon, maudto man karon, mahapon maron, makagabion o makadlawon. Kung ato kining tagaan o pagtagad, ato madawat ang pagkabulahan. Amen. Yes, Lord Jesus. Mo sa atong makita sa bersikulo 9, happy are those who work for peace, God will call them His children. Sa ato pa, Amen. nagtrabaho ka, naningkamot ka, naghuna-huna ka sa kalinaw o paglao mo kini ang pagpakita sa imong paningkamot sa kalinaw. Kanang imong pagdiskurso, imong tinguha sa kalinaw. Yes, Lord O Jesus. pinaagi ni ana, matawag ka nga anak sa Dios. Amen. Amen. Sa imong kasayon na kayo, buhaton ka na sa imong kinabuhi. Apan ang tinuod, disod kini kung wala si Kristo sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Amen. Yes, Lord. Musa kung nanaa ka mo sa inyong tagsa-tagsa kanahimutangan, nga atong mga pagbati alang kaninyong tanan, buhaton nato kini sa kinasing-kasing gayud. Amen. Amen. Og sumala sa libro sa bersikulo 10 sa atong gibasa nga Mateo Kapitulo 5, happy are those who are persecuted, because they do what God requires. The kingdom of heaven belongs to them. Amen. Yes, Lord Jesus. Mulahan kuno ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Nana, kay kasagaran karong ginalutos. Kung makita nato ang upat ka suok sa kalibutan. Kung tinuod ta nga mga Kristohanon, mobati kita sa tanan nga naa sa mga paglutos. Ang uban gipamatay tungod sa kamatuoran nga ilang gisangyaw. Yes, Lord. Ang uban gisuigi may sama ni Pedro nga gipriso tungod sa kamatuoran nga ilang gisangyaw. Yes, Lord. Apan kining pagkabulahan, una kita sa pagkalinutos, dili kita mabalaka. Kaya nga atong paglaom, nga mahisakop kita unya sa paghari sa Dios. Amen. Kining atong kinabuhi din sa kalibutan, temporaryo ra. Dili kini permanente din sa kalibutan. Musa ang atong kalipay, dili pinaagi sa atong kusog. Kundi pinaagi sa pagkamatarong, nga gihatag kanato sa Dios, pinaagi sa ang kamatayon dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Amen. O pinaagi sa paglaom, nga mahimo kitang mga biktima. Nganuman, tungod kay niining kalibutana, walay tao nga inon ta malipayon, nga naghawid nining kalibutan. Kundi malipayon kita kung siya mo'y anaa sa atong kinabuhi. Bisag unsa pa kabugat ang atong mga problema, bisag unsa pa kabugat ang atong mga suliran, bisag unsa pa kadako ang atong mga gipas-an, kabugat ang atong gipas-an, magpabilin nga kung naa kita kaniya ug nagsunod kita sa kabubuton sa Dios, may sakop gay kita sa iyang paghari. Amen. Praise God. Ug mao kanay angayan natong tinguhaon. Tungod kay ang pagtinguha sa mga langit nun nga mga butang, mao kanay gitudlo ni Apostol Pablo sa libro sa Kolosas. Kung nun siya gitudlo ni Jesus ngadto kanila, mao sad ni ang pagpanudlo sa iyang mga tinun-an. Amen.
Ang kinahanglan atong tinguhaon ang mga langit nun nga mga butang. Dili ang mga butang dinhi sa kalibutan. Dili kalipayan dinhi sa kalibutan, kundi ang pagkabulahan unya sa mabot nga mga adlaw. Amen. Praise God. Busa gitudluan kita nga kung mao kini ang pagpanudlo niya ngadto sa iyang mga tinun-an. Sa bisan asa kan dapitan nining kalibutana, mahimong sa imong pagka Kristohanon gibiay-biay ka, daog-daogon ka, butang-butangan ka sa tanang matang sa kadautan tungod sa atong pagsunod kaniya. Kinahanglan atong itanom sa atong hunahuna. Mao kini giingon nga mulahan kita kung nagsunod kita sa kabubuton sa Dios. Kay may sakop kita unya sa paghari sa Dios. Amen. Praise O, nagiingon atong mabasa sa versikulo 11. Nagiingon siya, happy are you when people insult you and persecute you and tell all kinds of evil lies against you because you are my followers. Amen. Si Jesus kini nagsulti. Mulahan kamo kung biyay-biyayon. Ug daog-daogon sa mga tao, butang-butangan sa tanang matang sa kadautan, tungod sa inyong pagsunod kanako. Be happy and glad, for a great reward is kept for you in heaven. Amen. Paglipay ug pagmaya kamo, matod pa niya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Amen. This is how the prophet, matod pa niya, prophets who lived before you were persecuted. Mausab kuno kini ang pagpasipala sa mga propeta nga nahiuna kaninyo. Yes, Lord. So kini nga mga inon ta beatitudes nga gisulti sa Ginoo diri sa iyang mga tinun-an. Ato usab kini nga katunan. Ano man ka importante kini kanato. Nganong gitawag man kining beatitudes, nganong gitawag man kining mga inunta atong gitun-an ang taong bulahan. Nganong importante man ni, nganong gitawag kini nga tinuod nga kalipay. No? Nganong gitawag kini nga mao ning tinuod nga kalipay. Tungod kay nag-offer kini sa kalipay sa espirituhanon nga bahin. Nga nagagikan sa atong relasyon sa Ginoo. Amen. Imbes nga atong tagad o pagtagad ang kalipay dinhi sa kalibutan o ang atong mga achievements dinhi sa kalibutan gikinahanglan nga atong hunahunahon ang tinuod na kalipay nagikan sa kalipay sa Dios diha nga makita kanato ang pagkamapainusanon. Amen. Ang pagsubo batok sa atong mga sala. Yes, Lord. Ug ang iyang pagkamataro nga uhawon kita ni ana aron magdala ka nato ngadto sa saad sa Dios. Yes, Lord. Nga diya sa gingarian sa langit ana ang iyang comfort na ang iyang katagbawan nga atong makita tungod sa pagkabulahan. Amen. Yes, Lord. Kining mao mga gitun-an natong bulahan mao kining gipanudlo diri ni Apostol Pablo ni Jesus sa Mateo mao sa ni ang gitudlo ni Apostol Pablo dito sa libro sa Kolosas nga kinahanglan Kolosas kapitulo 2 nga ningon siya diha tinguhaan ninyo ang mga langit ng mga butang. Sa ato pa kining matuod nga kalipay nagikan kini sa atong pag-recognize sa atong espirituhanon nga ingnon ta pagsalig sa Dios dili sa atong kaugalingon, no? Amen. Dili sa atong kaugalingon nga kalipay, dili sa atong kaugalingon nga katakos, Yes, kundi sa Dios. Amen. Katong nag-acknowledge nga ang ilang kinahanglan o katong nagtuo nga ang ilang panginahanglan nagagikan sa kaluwasan ni atong tao nga naghatag kanila og kinabuhi nga mao si Jesus. Makadawat ni ini nganuman. Kay mao kini ang saad ni Jesus. Amen.
Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. O nagingon niya sa versikulo 6. Happiness comes from the deep longing for God's righteousness, which is found in Christ Jesus. Which is found in Jesus Christ, the only begotten Son. Sa ato pa, kinahanglan nato atong espirituhanon nga kagutom. Atong una-unaon nga espirituhanon nga kagutom, lahi kini sa kalibutanon nga mga desire. Amen. Nga magtagbaw kanato, dili kini mao. Kay ang katagbawan dinis kalibutan, dili kini mao ang kalipay unya ngay mong madawat ngadto sa sabakan sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Hesus. Amen. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Nga bisan pang comfort sa panahon sa atong mga kasakit. Ang kalibutanon nga comfort, dili kini makahatag kanato kalibutanong kalipay. Dili kini makahatag kanato og peace. Hinunua, masukwahi kita. Mo nagikinahanglan nato ang comfort nga gikan sa espiritu. Yes, Lord. Kay ang comfort sa espiritu may maghatag kanato og kalinaw. Uban sa gahom sa iyang espiritu nga maghatag kanato og katagbawan. Amen. Ug di atong makita nga si Jesus nagpromiso, nagsaad, happiness and reward for those who face hardship, slander or persecution because of their faith. The happiness is not about the absence of pain. Gusto ka nga malipay, dili kini ingon nga, o gusto ka malipay, nga wala na kay kasakit, naagid na. Managingon, kinahanglan ka na may tabo. Kay walay breakthrough kung wala kitay kasakit. Amen. Amen. O sa atong hunaw-naon nga, it's about the joy of knowing that despite the world's hatred, a great reward is waiting in heaven. Amen. Nagi mapaabot nga reward gikan sa langit. Kusa nining adlaw, may mong sa imong kinabuhi. Anaa ka sa imong inunta, nagkalain-lain nga mga kasinatian. Basaha lang kining maong chapter 5 sa Mateo nga atong gitun-an. Versikulo 3 ngadto sa 12. Ug makabaton ka og bag-o nga revelasyon sa Ginoo pinaagi sa imong pagpamalandong. Amen. Ay kung bisan asa mo karon ngingon ako kaninyo sa tibuok Asia, maayong kabuntagon, tun-in ninyo ang Biblia. Maayong buntag sa tibuok Asia, sa Singapore, sa Japan, sa Taiwan, China, Malaysia, labi na sa atong nasudnong Pilipino sa Luzon, Visayas, ug Mindanao, nga din gikuso-kuso kanunay sa mga pagsulay. Ana-ana kita sa duol nga pagbalik ni Kristo, usalig-unon natong atong kaugalingon, nga makabaton kita niining maong kalipaya, nga giskutan sa Biblia. Yes, Lord. Ug sa tibuok Amerika, kagabhion man karon, kaudton, kabuntagon sa tibuok Europa, ug sa tibuok Middle East. Ang akong pagdasig kaninyong tanan, ikinahanglan tutukan nato ang eternal reward nga gisaad sa Ginoo diri sa atong inunta. Versikulo 10 ngadto sa versikulo 12 kun ato kining tagaan og pagtagad. Amen. Kay niining iyang gisulti diri, walay usa ka nato nga mahigawad sa pagdawat niini kun ato kining tagaan og lalo nga hinungdan sa atong kinabuhi. Amen. Usa nining adlaw, ang Dios nga Espiritu buot makighigala, buot makigsandurot kanato sa iyang imbitasyon, sa iyang pagdapit sa matag usa kanato. Ilabi na katong wala pa makapasulod kaniya sa iyang kasing-kasing. Nga nag-ingon si Jesus diya sa libro sa Revelasyon, Kapitulo 3, versikulo 20, nagtindog ako sa pultahan ug nanuktok.
Kung may makadungog sa akong tingog, ug moabli sa iyang pultahan, mosulod ako sa iyang balay. Sa unsa nga paagi nga mosulod siya sa imong balay, kung mo ilaka nga siya imong Ginoo. Unay giingon niya di sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9. Og nagtuo ka sa kinasing-kasing nga siya mo'y gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Amen. Unsa nining orasa, kung nakadungog ka niining pag-awhag kanimo, kay walay usa ka nato nga wala awhaga sa Ginoo. Ano man, ay dili siya buot. Anay usa ka nato nga malaglag. Amen. O na nga siya nagaawhag kanatong tanan. Kanatong tanan, ngano man, buot siya nga ato kining madunggan. Buot siya nga ato kining buhaton. Tungod kay sa pagbuhat sa ingon, ato kining maangkon ang saad niya. Ang saad nga walay bisan kinsang makahatag niini. Gawas kaniya, wala nay lain. Umiingon siya sa libro sa Hebreos kapitulo 3, bersikulo 7 ug 8. Musa mingon ng Espiritu Santo kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Amen. Nganong dili pagahion atong kasing-kasing? Ay kining adlaw, maong adlaw sa imong kaluwasan. Amen. Sumala sa ikadang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2, ang Dios nag-ingon, gidungog ko kamo sa taknang akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan. Amen. Usa mag-ampo kita ug diya sa imong pag-ila kaniya nga siya ang imong Ginoo manluluwas, musulod siya sa imong balay nga maong imong kasing-kasing kung imong ablihan alang kaniya. Amen. O abisan unsa pang imong mga kasinatian, ayaw ka naghinumdumi, ayaw ka naghuna-huna, kay moabot ang panahon nga imo ka nang madawat ang iyang ganti. Amen. Ganti nga walay bisag kinsa kanato makahatag ni ana. Kinsang malamo nag presidente, mga prime minister o hari nining kalibutan nga makahatag kanimo ni ana. Gawas kang Hesus lamang, ang bugtong matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Yes, Lord Jesus. Unsa ang Biblia nagaingon, ug mapasulod ka kaniya, moabli ka sa imong pultahan, mosulod ako sa iyang balay. Musaw uban kaniya ug mukaon siya uban kanako. Mao kana iyang gipanulti diya sa gipadayag kapitulo 3 bersikulo 20. Usa mag-ampo kita. Yes, Lord Jesus. Sabat sa ato mga pag-ampo, kay walay orasan nga dili kita makadawat kaniya, kundi maunsa man orasa sa imong nahimutangan, usara kitag oras. Amen. Alang sa Dios. Hallelujah. Praise the Lord. Kay siya mo'y niya sa atong taliwala, walay distansya sa atong mga kahimtang. Yes, Lord Jesus. Sa sabat sa atong pag-ampo, imo akining imong kaugalingon nga pag-ampo. Yes, Lord. Amahan namo nga naa ka sa langit. Amahan namo nga nakasalang. Sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Hesus. Anak nga mong Ginoong Hesus. Ani amidul ako kanimo, Dios. Amidul ako kanimo. Nga usa ka makasasala. Ako makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. pasaylo ako Pasaylo ako. sa akong mga sala. Ako mga sala. Nga nahimo batok kanimo Batok sa kanimo. pulong, Sa pulong. sa buhat, Sa ug sa una-una. Una-una. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. hugasi ako Hugasi ako sa imong hamili nga dugo. Hamili nga dugo. Nga imong giula Imong giula. adto sa ibabaw sa Adto krus sa krus Kalbaryo. Kalbaryo. Gikan sa akong sa tanang kong pagkadautan. Kung pagkadautan. Gikan sa akong pagkatao sa sabakan sa akong inahan. Gikan sa akong pagkatao sa sabakan sa akong inahan. Ug hangtod nining Ug panahon. hangtod ining panahon. Karon dayon Ginoong Hesus, Dayon Ginoong Hesus. nila ako kanimo Ila ako kanimo. nga akong Ginoo. Nga akong Ginoo. Ug nagtuo ako Nagtuo ako. nga ikaw may gibanhaw sa Ikaw Dios gibanhaw sa Dios. gikan sa mga patay. Gikan sa mga patay. Karon dayon Ginoong Karon Hesus, dayon Ginoong Hesus. yablihan kong akong kasing-kasing Kasing-kasing. ug sumulod ka kanako. Sumulod ka kanako. Ikaw na Ikaw na. ang maghari diri Ang kanako. maghari diri kanako. Ikaw na Ikaw na. ang magtultol kanako sa pag-alagad kanimo Pag-alagad sa tibokong kasing-kasing, kung kasing kalag, kalag, una-huna Una-huna. ug kusog. ug kusog. Ug pagsimba kanimo Pagsimba sa Espiritu sa sa Espiritu. kamaturan. Kamaturan. Salamat Ginoong Hesus sa kapasayloan sa akong mga sala. Kailuan sa kong mga Ug isulat ang akong ngalan Ang akong ngalan. sa basahon sa kinabuhi. Nahon sa kinabuhi.
Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong Hesus. sa imong mga pulong Sa imong mga nga akong nadungog Akong nadungog. nining orasa. Kining orasa. Ug dalaygon ka o Dios Dalaygon ka. sa pagpatuman sa imong kabubuton Sa imong sa akong kinabuhi. Sa akong kinabuhi. Sa ngalan ni Hesus, Ngalan ni Hesus. kini akong gipangayo Kini akong ug gipasalamatan. Pasalamat. Amen. Amen. Amen ug amen. Amen. Sa Praise. kanimo nga nagadawat kang Hesus nga imong Ginoo manluluwas, ang Biblia nagaingon alang ni adtong tanan nga midawat ug miila kaniya. Giatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. Ug kay nahimo ka namang anak sa Dios, mingon ako kanimo, welcome to the family of God. Yes, Lord Jesus. Ug niini nga ako mapag-ampo ay diya sa iyang nanghingapin nga nanghingapin nga grasya, giatagan sad kita niya sa walay puas nga panalangin. Amen. Usa ang panalangin ana-ana kanimo. Yes, Lord. Kung di na nimo i-claim adlaw-adlaw, dili ka maka-enjoy ni ana. Ang imong pag-enjoy ni ana, imo gid kanang i-claim sa matag karon ug unya. Amen. Usang ako mapag-ampo nga ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno unta kanatong tanan sa tanang kalipay ug pakigdait pinaagi sa atong pagtuo kaniya Yes. aron magpadayon pagtubo ang atong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga niya kanato. Amen. ug Amen. Usa ang tanang kadungganan, kahimayaan, pagpasalamat ug ang tanang gahom ingarian kaniya gayud sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Hesukristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Amen. ug Amen. Amen. ug Amen. Akong Praise. yatag sa akong kapartner aron sad siya ang motapos. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kigsunan, natapos na sa mga atong panahon, dinining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimo inyo kini ipadala o makasulat kamo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com o sa messenger, pangitaa lang ang Beatrice Kanapi. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Kanapi, uban sa akong kapika si Bitay Kanapi, malipayong manamilit na usab kaninyo, ang grasya ug ang kalinaw sa Dios sa ngalan ni Jesucristo maanaa kaninyo. Ug kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas pinaagi kang Jesucristo nga atong Ginoo ang kalangdon gahom ug awtoridad sukad pagkaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Amen ug amen ug amen. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Ug daghang kaayong salamat sa inyong pagpamati ug pagpadayon usab sa pagpamati sa matag adlaw nga Lunes sa atong live sa atong Facebook ang kamatuoran sa Biblia ug sa adlaw nga Huwebes itugot sa Dios ang tanan tagaan kitag maing lawas kusog kabaskog kalig-on ug kinabuhi pagdugang. Amen. Ug hangtod sa sunod dalaygon ang Dios walay katapusan. God bless us all. We love you all in the love of the Lord. Shalom. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Bye. Aduna ba kami gustong i-promote? Gusto ba kamo nga mabati ang inyong mga ideya o mga impormasyon alang sa kaayuhan sa katawhan? Aduna ba kami gustong ipaila nga produkto pinaagi sa usa